Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Ano yung mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao? Miabot na si U.S. Secretary of State John Kerry sa Tacloban City aron susihon ang sitwasyon sa mga nabagyuhan. Ipasiga na sa Dapitan City ang ilang Christmas tree sa pagsugod sa Christmas festivities sa syudad. Og nakadaog isip Miss International 2013 ang mas batenya nga si Bea Rose Santiago. Haniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, headline ang pagdaog ni Bea Rose Santiago isip Miss International 2013. Ug sa Cebu Daily News, katunga lang sa budget nga gipangayo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang naaprubahan sa City Council. Sa among pagbalik, ipasiga na sa Dapitan City ang ilang Christmas tree sa pagsugod sa Christmas festivities sa syudad. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Bandera Mindanao, giawhag sa UNESCO ang kagamhanan nga silutan ang mga sad-an sa pagpamatay sa mga sakop sa media. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, nagsangka ang militar ug mga sakop sa NPA sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Ug sa Mindanao Daily Davao, giandam na sa Davao City Government ang mga disaster preparedness plans. Gisugdan karong adlaw sa tubod Lanao del Norte ang 5 ka adlaw nga Peace Summit diin gitambungan sa mga peace and human rights organizations sa Mindanao. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Menjo, ang Peace Summit gipasugdahan sa Mindanao People's Peace Movement kon MPPM, usa ka network sa mga grassroots tribe people organizations nga naglihok alang sa pagkabo sa kalinaw sa Mindanao. Hangtod sa Pizza 22 ang summit nga gihimo sa Mindanao Civic Center sa tubod ang kapital sa Lanao del Norte. Gipaabot nga 350 ang mga participants nga o sa summit kinsa gikan sa naglaing Peace and Human Rights Organization sa Mindanao. Matod ni MPPM Chairperson Rodelio Ambangan, isgutan sa summit ang pagkabot sa hiniusang baruganan o ang lakang o mga lakang alang sa hingpit nga kalinaw sa Mindanao. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Gipasiga na sa Dapitan City ang ilang Christmas lights ug ang symbolic Tree of Hope alang sa pagsugod sa Christmas festivities sa syudad. Ubos sa partnership ang kalihukan sa Gloria de Dapitan aron pagtigom og pondo alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Matod ni Mayor Rosalina Halushos, ang local government mihatag og cash donation samtang ang mga kawani niini mitampo gikan sa ilang sweldo alang sa pagpamalit og food packs. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.